adlaw sa atong headline karon atong hisgutan ang kinabuhi sa usa ka mananagat, usa ka sugilanon sa paglahutay, tradisyon ug ang mga kalisod sa pagpanalipod sa atong kadagatan. Dinhi sa Barangay Poblacion Cordova, among nasugatan si Kuya Ago, usa ka mananagat nga kapin 3 ka dekada na nga nagapanagat. Siya ang nagasustento sa iyang pamilya ug nagapaambit sa kalisod nga iyang giatubang sama sa pagkunhod sa mga isda, pagsaka sa galastuhan ug polusyon sa dagat nga nagkadako. Nga mga isda mo mabakot rin. Lingan, Dukuron, Tamarong, Bao. Sa isla, sa Bohol, Kuaming. Kaya lutungan. Pagpupito sa may Bagong Banwa, Padong Tubigon. Dali naman namon Tagano, ya. Ang pagpangulam mong isda, pugutan mo mga alas 9, alas 10. Ania ang atong reporter si April de Lima nga maghatag kanato og kadugang kasayuran. April, unsa ang sitwasyon diha karon? Yes, Princess Anjun, ani ata diri karon sa Poblacion Cordova og karon atong makita kung unsa kahugaw niining palibot sa dagat. Og karon atong masaksihan ang atong mga voluntaryo nga mao nitabang og pampanlimpyo sa maong dapit. Taingan nimo ma'am, Colleen. Unsa may nabati niyo ma'am sa dihang nakatabang ka og pampanlimpyo diri sa atong dagat? Kanang nalipay ko kay usa ko sa mga voluntaryo nga ni tabang diri, and of course fulfilling siya sa kuan sa pamati kay iko magpanglimpyo bitaw kay na makita nimo nga limpyo kayo ang palibot. Thank you ma'am. Thank you sad ma'am. Back to you, Princess Anjun. Ang istorya ni Kuya Ago nagapakita kung unsa kadako ang epekto sa mga pagbago sa palibot. Sa panginabuhi ug usa kini sa paghinumdom kung unsa ka importante ang pag-atiman sa atong mga kadagatan. Daghang salamat April, kini inyong ubos nga alagad si Princess. Og ako si June, mag-uban kita usab sa sunod nga higayon para sa mas daghang istorya nga nagahatag og kahulugan sa atong kinabuhi. Daghang salamat ug maayong adlaw.